Hi. Hi, Papa Joe. Hi, what's your name? My name is Jenny from Ditapulang Bato. Pula dyan ba ito diha? Sa puti pa ba dyan? Sa may talamban mo na. Di ba? Talamban na, no? Talamban ng babae. Day, talamban na, no? Oh, Ubos sa pitos. ubos sa pitos. Oo. Nanay daan diya, day. Siminto ng daan diya, day. Gisiminto na taon. Ay, salamat. Sa una, Sige, sa una, mag-biking ko diya papalit to, eh. Rough road pa ba ba dyan? Oo. May puwang mo na yun. Puwang Pulang bato. Day, Jenny, sa may ato, day. Kanang hyper, Papa Joe, baon sa dinong danana. Ito. Ang kanan din na pa ba dyan? Kuan nang kanang hype pero kagsamot karon kung di ka magdumdum og kaon no. Kaya dumdum og kaon, dumdum sa tawag ting problema paron sa suliran. Oh, ang itanong mo portion man na. Kano sa totoo na sad, ha? Sorry. Oh. What kung in love siya pa ba dyan? Kana hyperon dyan ka. Sa mo tayo mo hype. Sorry kay Papa Joe. Yeah, it's okay. Okay, bye. Bye. Okay, natin panawagan mga kabalingay, no? Kasi nakapunit niya og iPhone XS Max. Maharap ba ng kantidad pa ba dyan? Oo, no. Tagyan ni si paring Julius Vidal, no? Nawa ni gabi sa Castle's Gym. Please iuli lang, importante lang ang mga contact. Oh, mau ba? Ay, sa GMA, uli taga GMA ang nagpadaan. Ako i-forward sir imong contact ha. Ang maabot ang contact na lang. Yung buri ko na ulit. Ingo mo siya, importante. Ako pa ni mo, Brosbo naman eh. Nawala gabi sa Castle Chips, iuli lang kay importante daw itong cellphone na. Mahal daw to. Mo-audio. Yan. Kaya kumingo ka nga, iuli lang, ang importante ang mga contacts. Basta na problema, padadag kag papel na rin. Kaya sumat na contacts dito. So, iuli lang ka kayo, di ba sa nanyo magamit sad? Yan. So, may bawaan sa mo, ganyan na yung gamitan ng picture or sa password, ganyan na yung pagkama. So, may bawaan na gyapon, kaya naka-iCloud na siya. So, iuli lang din sa GMA, taga GMA ang tagiyan. Doon sa basket gabi sa Castle's Village, Castle's Gym. Julius Vidal ang tagaya pa ba dyan? Oh, Julius Vidal. Hello? Hello? Hello, Papa Joe. Oh, may hapon sa ato do. Patambag ni Papa Joe. Ha? Patambag ka? Oo. Patambag daw Papa Joe ba? Kasi nga ni mo. PG Pipito Papa Joe. Okay, PJ, aba. Teka mo nga tawa niya, PJ, dudat ang kakiyan. PJ, ano may problema ni mo? Bayan ni sa akong kuan Papa Joe kaning akong kaipon nun Papa Joe ba? Pila na may edad mo, PJ? 24 Papa Joe. Imong kaipon, 25. pila na mo katuig kaipon? Tulo na katuig Papa Joe pero 5 katuig na may mag-uya Papa Joe. Daanan na panag-uyab niyo panag-ipon ninyo. Dili, 5 na tanan Papa Joe. Mo gani, kay kumingong ka, daanan tanan. Nana may anak ko pa? Kanila yung pangutana ni Papa Joe. Nanay anak siya Papa Joe pero dili na ako Papa Joe. Nya, so may problema. Kani siya Papa Joe kay nagkuan na ni Papa Joe ba sinugdanan na ni kay ka-text ba ka-chatmate ba ka-chatmate. Okay. Nya nakita miya ni niya mo to akong gipaylaila dinhi sa balay. Ang ako mama kay kuan jud supak ani niya kay mo daw siya igaton ba. Mao ba? Kay 60 ni. Physical niya tanaw mo siya igaton Papa Joe ba mo tong way salig ako mama niya. Sexy. Dayon balikuan jud siya ako mama kaning ni tutol jud ba. Nya. Mo lagi kay naigo naman tani niya mo tong Naigo ka siya pagka-sexy. Ikaw daw na Papa Joe, gwapa nga babae Papa Joe di. Mo pa na yun ang buhian Papa Joe. Tubaga pa ba dyan? Ang mga babae, pagutan na, ilabang kong buhian. Moto Papa Joe. Moto, nagkauyab. Ako yun silang ipanguyaban Papa Joe. Sayang naman sa buhian na to Papa Joe. Sinato, ako magunit na ito kapiloy, no? Saka, ikaw na. Anya. Nya moto Papa Joe,
dugay mga 2 ka tuig to Papa Joe nga. Kuha na siya ba, nabugnaw na mong relasyon Papa Joe ba. Nabugnaw na. Nakarealize din siya. Oo. Nga, Unya, mga naglain na kayo siya. Nagkabuwag niya to niya Papa Joe. karon, Nya karon kay nibalik siya sa kuha. So wa pa to pagkabuwag ato Papa Joe. Nako ni bawaan nga na daw say lain laki pag human na to pagbuwag na mo na day say laki dayon mo to nagduda jud ko nga mao si to inungdan laki ha so. niya karon, Unya nabuntisan mo daw siya. Puto ni balik siya sa kuha. Di na nga siya pasaylo sa kuha Papa Joe. niya, Nya ako ko na nakamubo na ako ato niya ba ni. Ako lay di ko ginahan chance naman to nako nga kuan kanang sa pangalan ni kanang chance na nako ba nga makuha na pud nako siya balik Papa Joe ba. niya. Sayang siya na to ang opportunity din na to iga. Sa mga opportunity mo nakuha Ana niya. ng tao basta na downfall sa tao ba mukuha na lang ba mukapit na lang sa patalim ba. Unsa man day, unsa may oportunidad nga nakita ni mo day niya day? Kung ako to siyang dawaton Papa Joe, na chance nga magkabalik na sad may Papa Joe. So unsa lagi ang oportunidad imo giapas niya? Nga magkakami balik. Unsa may naan niya nga nang ginan magkamo? Naigugma man jud ko niya Papa Joe. Unya, dahil gugma ka niya, unsa man nga klase nga gugma. Kung planitan, inigbalik niya, dili na mao iya ka-sexy, kaya nanganak na siya, may gugma pa ka niya. Di 60 pa mangyapon in fairness Papa Joe, 60 pa mangyapon siya Papa Joe. Di, what if kung di na siya mo sexy? Well, di man na magbahin sa physical Papa Joe. O, di ingon magkaganina nga, di mo buyan kay oportunidad na, nga murag ang pagka-sexy niya may oportunidad na Tawa ko noon. nagiunan. Ako nga na to Papa Joe nga opportunity na ko nga mobalik jud siya sa kuha kay na downfall man jud kay siya kay pabuntisan man siya tong salbahis nga laki. Unya, karon ano sa may patambagan ni mo? Mao lagi na karon kay nagkabalik mig ipon din supak man jud ako mga ginikanan na niya Papa Joe. Di mga kaon ti katulunan na mo katuig ka nag-ipon na naibawan na nako nga nagchat-chat na gyapon sila tong laki di Papa Joe. Wow, pait. Unya, karon, Nya mao tong daga naman ako daga mga barkada na Papa Joe nga nagkuha na ko Papa Joe tambag ba nga biyaan lagi na siya. niya, Nya ako kay di man jud ko ginahan biyaan ng babae Papa Joe. di ka ginahan physical mo na mo giapas dong. Klaro kay nastanan. Kay tanaw ni mo wa kay salig sa mong kagalingon, dili na kakaplag o gingana ka sexy nga babae. Mura ba og swerte na kay ka ba? Mura ba og kanang kuha na kay siya nimo kanang hulog ng langit. Kaklaro na nga doon na instinct imong mama nakabantay siya nga wag ayo bayhana, wala ka kabantay di ay. Mao lagi na daga naman jud may nagtuya na Papa Joe pero lisod man jud kayo pugna na akong gugma Papa Joe. Nagugma ka na obsessed ka niya tungod sa iyahang physical, di gyud na sa iyahang pagkatao dong. Kay kung pagkatao pa na niya, gidawat unta na nimo siya sa iyahang igatot. Nga bisig kinsa lang gyapon mag-chat-chat gyapon. Bita Papa Joe. Katong time nga namabdo siya nga nagtipon mo, gigamit ra ka to niya kay tungod kay kabaw siya dako kay kagugma niya nga musugot ra ka. Pero wa to may gugma nimo nya karon kay ang lalaki nakaamgo siguro siya sayo ginahan making balik. So nakikchat siya balik dito. So wag siya gugma nimo. Mo na imong mga ikaw nabutaan kasi mong nakita niya mo na imong mga amigo, barkada, imong mama, mo imo supak kay mas nakakita man sila sa lihok sa imong kaipon kay kanimo. O mo kailain nakita eh. Tuda na Papa Joe. Nakakuha na ba ang bata sad nakuha na nako ba ang attachment sa bata ba. Yeah, so ano man na, wala may problema ang bata attachment kung padayonon nimo ang pag-attach sa bata maski dili pa ka. Niya, ang problema kay pugsunan nimo ang kanang bayhana nga mahigugman nimo, wa man mahigugman nimo. Okay, pag kasalanan. Ikaw ay isang Salvador del Mundo para niya. Okay na ako Papa Joe. Basta dinilang siya uli sa kuha Papa Joe. Dili man natin no di nga na dong obsession ka na imo ay nga na and tako ka ng sayop ingana. Dili na love imuha. Fulfillment na imo ang gusto sa imong kagalingon kay mura ba og di na kakakita og laing babae nga gwapa, sexy nga maabot sa imong kagalingon kay wa kay salig sa imong kagalingon. Kay kung napakay salig sa imong kagalingon pag biya pa to niya move on ka ngita ag lain. Ako na Papa Joe no. Imagine na magduog mo niya dili ka ang nasa hunahuna niya. Love. Ala na Papa Joe. Basta ako ang lawas.
Well, kanay nga na dong no, di gyud na maayo nga batasan ni nga na dong. Magmahay ra ka puhon ana, mabiyaan ra gyapon ka. Inga na sa mga nga nabayhana, mugukon mo ato gyud na sa lain. Binili og gugma kuya na, inga na no, biyaan ka na bayana simba ko lang. Kaya ba kaya na ako Pabadyo? Mamuhawa sila sa akong kinabuhi Pabadyo. Mo na problema diha. Imo tatong gipangitaan pamaagi nga mahugyod sa imuha nga kasing-kasing sa babae. Ako medyo gibuhat Pabadyo. Ako mawag kaya akong gidawat siya itong pang mabdos pa siya kaya pa. Ako yung gibuhat tanan gud. Ako yung nanabaho. Siya kinabas sa balay. Uya, ang iyang gipangita siguro dili man ningon nga nara sa balay. Bisa na basta-basta Pabadyo eh. Oo, so Muungad sa Pabadyo. dili man na sa ungad lang dong. Mo na sa kanto. Dili man na siya nga na mabitan nilingi siya sa lalaki because naa siya nakitang kahayahay ka chances sad nga priya ni oportunista sad. Ang iya ha, material ang iya nga gipangita sa pagka-oportunista niya, ikaw physical. Kumbaga practical siya Papa Joe. Oo, practical lang siya, mangita. Kung na-chance nga makakita sa lalaki, mas dako pag-income nimo. Oh, di mo to ginasa sa lalaki. Magunsa man na. Magsige na kagligid sa balay, para taan na nga magligid na ka sa balay, yun niya. Yeah, maumay ang gusto mo dyan. Di siya ako kaya ngayon nga, pagiging college, pang-apply daw sa call center lang. Di siya, kapoy daw. Oh, ginasam daw ito kwarta. Pila may imo intrigar niya kada semana. Ako yatag tanan niya Papa Joe. Kabawa mo siya, pila akong sweldo. Niya, niya. Siya may Asa man pa budget dong? sa balay. Asa man pa dong imo ang sweldo? Na niya rin, masakto sa naman sa ko makaon sa kadalapuan. Kaya makaon. Unya, pila mo sa intrigar nimo kada sweldo nimo? Tibok sweldo minimum. Oo. Ihatag nimo niya. Natay na utanan Papa Joe. Unya, Eh, mga ayaw na lang ko niya kuan, allowance para plate eh. unya. Kaya magbaon man ko. Luya nimo dong no. Mura ba og nagpakalimos na lang kagugmaan ng kalakihan. Mao may gugma maging tapagayo Papa Joe. Ikaw ray, Ayota. Damay mi ano. Kato chatmate pa miyan pag meet up na mo niya, pag eyeball mo medyo amo ako proud kay ko na nakadagit ko ani niya. Mga tig naka-jackpot ko naglakaw mi sa mall to Papa Joe ba. Well, sa pamina nimo naka-jackpot kaniya pero siya diha nimo basi na parang feeling niya nasunugan. Nagul pa kayo masulubon. Oo. Tinod na. Imagine na sus dong. Ako like advice nimo ba pagbili og gugma sa imong kagalingon dong uy. Delikado kay naingana basi nasa ka paingon ana ano mabuwagan ka kung muuban na gyud sa realidad kay kanang klasiyas babae ingana sa imong papanultihon murag di gyud na si kabilig balay malingaw pas pari nimo. Kay nakagi biya ko nang nabiyaan ko niya katong aging katong una namong pagbuwag Papa Joe sakit biya jud kayo dugay ko naka-move on sa dato. Motong di ako gusto nga mausab sa to Papa Joe. Kay nagian na nako. Papa Joe, kato man na siya gahapon nga nakigdebate ang amahan kay lahig relihiyon. Murag maon siya Papa Joe. Oh. Ikaw ba to dong? Asa to Papa Joe? Katong lahig relihiyon? Wala ko kabawa na Papa Joe. Iya magkitabunan. Hadlok siguro yung booking. Ating sinong uban Papa Joe. Sige Papa Joe. Asa naman ka? Tayo na to Papa Joe. Palaw mi pa imong problema ka naman di ka ginamo dawat og kuan ba? Pragahapon ba? Matinuod na ba na yung ana? Lakadong. Bro, Papa Joe. ba ba ka kunig isip imong number yung nakakuan mo ni siya, nakakolor ID mo niya mo kuan. 900. 900? Hindi na magawa sa 4 Papa Joe? Sige, marman, wa man ka wa man kay problema di ay. Kay di man ka mudawat og advice. So meaning to say, wa kay problema. Ang
Ang imong gusto, mapadungog lang na mo nga nakauyab kag sexy. Proud kayo siya, Papa Joe. Oo. Nga, ingana. Yan. Pila mo ka, 5 mo ka tuig gatipon doon, no? 5 Papa Joe. 5 mo ka tuig manag-uyab. Okay, so 2014. Yung galibin mo, Pag after 2 years ato gisugot ko niya Papa Joe. Nikuha siya, ito nibalik siya ba? Itong gikan siya, nabuntis ba? Nabuntisan siya itong kuhan. so sa pag-uyab na ninyo, ningon ka, uyab mo 2 years, unya, nagkabuwag mo. Oo. Buwag mo o pila ka tuig. Kamto ka po sa katuig ko Papa Joe. Wala Nagbuwag. ko kakuha na ito Papa Joe. So nagbuwag mo. Kung asong basko nun Papa Joe, wala kabot siya. Mga 5 kapin Papa Joe, pero wala kabot og unom. Dili ba? Ang pila mo kabuwan na sugad nagtipon mo sa ka 2 ka tuig mo katipon, di ba? Tulo katuig ko Papa Joe. Tulo ka tuig mo nagtipon unya. Dili, pag katong una Ari mo tulo Papa Joe. Katong magbuwag mo ba? Tulo katuig mo tulo ba? Hapit na mo tulo. Hapit na mo tulo ka tuig pagbuwag. Yan nibuwag siya nimo, nawa siya. Ari, katong uyab may duha. 2 ka tuig lagi, mo tong na 2 ka tuig mong uyab. Oo. Okay, nya pagka human na to ni pagbuwag ninyo, Pag Pila siya- buwan, nga pila ka buwan, nibalik siya sa kuha. Nakaisag pasaylo sa kuha Papa Joe. pila ka buwan siya nga nibalik nimo? Mga mudaga siya itong 5. 5 ka buwan. Oo. Oo. So 5 ka buwan sa usa ka tuig ninyo og 8 ka buwan, wa jud ka kahalata nga ni dako ang iyang tiyan. Adi, kasa una ito Papa Joe, sa duha, wala pa ko kabaw. Niningom ko ito Papa Joe nga, nakakuha na siya ba? Uyab mo ka mo. Nabugnaw na ba? Nakabati ko, pabugnaw. Mo gani nakabati ka nga nabugnaw so 2 ka tuig wa ka makita-kita din niya di sud sa 2 ka tuig. Tinakita mi Papa Joe. Wa ka kabantay din nga ni dako iyang tiyan. Syaro, no? Wala ba Oo. ito? Pag duha ka tuig Papa Joe, nibuwagan ko niya. 2 ka buwan, 2 ka tuig ha. Duha ka tuig mo. 2 ka tuig. Nagbuwag mi. Oh, nya nibalik siya og Mga 5 5 ka buwan. 5 ka buwan. Oo. Ang pagmabdo sa babae is siyam ka Mao na buwan. dito, pagbuwag na mo Papa Joe. Paminaw siya. Kita nila Oo. Papa Joe ba? Nakwenta mo Pag yun. pagbuwag kung ka pagbuwag mo 2 ka buwan, yan ibalik sa 5 ka buwan. Kiunsa man niya pag wala Tulo ka tuig may nagkauya ba ito Papa Joe? so nabuntisan siya pagbuwag na ninyo. Mga diha na siya ito dapita Papa Joe. So nibalik siya sa inyo, nanganak na wa pa. Wala pa. Wag ko kabaw nga mabdos yan. Ingon naman siya. Nangaisag pasaylo na ko ba? Ikaw, nibalik siya pag 5 ka buwan, yung wag ka kabantay nga namabdos siya. Yun sa man niya, asam niya. Wala na. Dili na biya may uya ba ito Papa Mao Joe? gani, pero asam niya gisipit ang bata pagbalik niya. Ari, kabaw siya. Diya man, nakibalik siya na ko Papa Joe. Mao Nangaisag gani. pasaylo na ko. Tanawa no nga, Ningon siya na ko nga. Mabdos siya din. Gibiyaan siya sa laki. oh, mabdos siya niya, nanganak siya. Ikaw na yung nagpaanak niya. Akong giyangko ng bata. Imong giangkon ng bata. Oo. Oo, pagbalik niya 5 ka buwan. Balik Oh, na siya. pagbalik niya 5 ka buwan, no? So, nag-live-in pa mo hantod 4 ka buwan. Una siya nanganak. Oo. Oh. Okay. So, ningon ka sexy gyapon siya. So, pila na ito ilad sa bata karon? Doon na kapin Papa Joe. Doon nagkapin. Unya, ikaw may nagpaanak. So, under na si mungan. Sa akong nang ko na ni. Birth certificate Papa Joe. Sa mungan ang Oo, birth. lagi ni. Mao ganun batambag Papa Joe kay attachment na sa bata sa kuha ba. Nga ako man nagyangko yun ng bata. Unya, ningon na yung babae nga makigbuwag siya nimo nga nasakpan raman siya nimo nga Oo, nagchat-chat. nasakpan. Mao ganun patambag unsa pang buhat. Usa may nasakpan, usa may nasakop nimo sa chat. Nga magkita-kita pa sila. Nagkita-kita pa sila. Oo. Mao ba niya, wala din mo nabadlungan din nga magkita-kita sila. Ako nang ibadlong Papa Joe eh. Mao gani akong kuha na ni ngay. Sabi akong angay buhato na niya. Oh, gibadlong nimo niya nakita na ka nga giinsulto ka. Unya, ingana, padayon lang gyapon ka. Para sa itong tumanon itong akong kuha sa mama Papa Joe. Mao ba? Sige. Mao ka na Hindi yun. lalim Papa Joe. Sige, salamat. So, mo na ginagawa, mo ka mga tambag kay tambagan ka, ingon mo ka ganina nga, bahala na, imo na lawas. So may tambag imong gusto, ana. Di, magtagbaw ka sa lawas.
Nya, karon sa na nimo nga imo nang nga bata karon, so mag-support jud ka ng bata kung biyaan ka. Mao bitaw din akong gitan-aw ba jo. Pag biya yun nila ba? Ngano man nibiya na day siya nimo day. Wala pa. Unya nga lang kita. Inaana siya mo biya kay nasakpa naman ako siya. Nya karon, Ako gyapon kay ako gyapon si gunit nila. Ako si gangyo pa ba jo? sige hangyo. Actually kung biyaan ka nila, mabiyaan magyud nimo. Wala mo na adong. Ningon ka nga hadlo ka mabiyaan niya, nagtrabaho ka karon. Ningon ka magsige sila kita. Actually kung biyaan jud kanila, mabiyaan man jud kanila. Wa siya mahimo pa ba Joe? Oo. Sa kasado. Nya usa pa. Pila mo kabuok ng puyo sa balay asa mo nangipon mo sa mong mama. Nagabang may ba jo? Nag-abang mo. Okay, so nag-abang mo, ya kisa may kauban niya karon dito. Sila ba bata? Imagine na bit siyang bata nakikita sa lalaki. Kana wa ko ba na ba jo kay chat naman ang nakitaan ba jo nga. Oh, tanawa na lisod ka na nga na. Mo no? Kamu na maghusgahan ng mga kabarangay. I rest my case. Sige, Your Honor. Imagine na, wala talagang tinuod, gaduda ka. So, nanood sila og lugar kung ihugaw-hugaw imong una-una, gabit-bit og bata. Hindi siya ko kasulti na ba jo kay. Wa man tay ebidensya ba jo. Oh, di wa kay ebidensya ningon ka nakita ka sa chat. Unsa din ang chat Chat niya? sa banda kato imong gingon ba jo nga. O di mao gani Dalo na bata ka na, di. nganong Kung gibarugan man nimo ang imuhang kuan nimo magibarugan mo prinsipyo nga nagkita-kita pa siya sa lalaki nga naaman day bata nga masuso. 2 years old. Wa di ka mangutana sa bata, di na ka mo sulti ang 2 years old. Diin mo mami nimo or mama nimo. Oh. Siya ro naman sad, wa ka kapangutana sa bata, 2 years old na ang bata mo, tubag na na. Nya. Be. Kajo lain padulungan na ni Papa Jo kay buwagan na nandiyo din ako Papa Jo. Ako magsultihan na. It's the authenticity of the words that you're saying, Your Honor. Mabitaw na akong kuha nyo ng Papa Jo kay ang halos magtambag nila buwagan jud ako. Kung mangita ako lain ba kung nabay lain Well, other option Papa Jo ba. Di naman na kinahanglan nga isulti pa na ni mo dong, no? Kay actually, waka magkinahanglan lagi, anak lagi. Ako na ipabalik-balik ni mo, waka magkinahanglan na. Kay ikarami magbot-bot sa mong storya. Oh, I don't know kung sa mga naminaw karon og doon na ba sila mauyunan na. Sige. Kay sa imo lagi gisulti lagi, niyon ka makita-pita, bugnaw na kay siya. Oh, nga na. Unya, lakaw siya, asa ibilin niyang bata, waday ka kabantay, ana. Amahan magka ka. Attach magka ka sa bata, waday ka magbantay, day nga. Kung saan nitabo sa bata, nga to, gibilin ba na din to, or mutana ka sa bata, di mo mama ni mo. Sa ako nag-ingon ni mo, ang 2 years old mo, tubag na na. So, pungutan na nga to, 2 years old dito. Basta nakalimot ka, nga attach ka niya. Sige na Papa Jo. Okay? Salamat kayo Papa Jo. Oh, next na, ganda mo naman script mo, ha? Gapon, relihiyon. Puti ko niya tabon-tabon siyang amigo. Iya, akan din mo. So wala, naglibod sa depensa pa ba Joe? Nawa, ha, mga kabarangay. Sige. Kaya ba tayo sa'yo magbotag ka ng mga storya ba? Kaya bang kinahanglan ang karakter sa imong ibutang nga storya mo lihok? Kaya ang karakter nimo, ang main lang nimo imong palihokon, ato na pangutanon dito sa mga supporting characters ana unsay gibuhat, patay na. Yan na magkadulili aso. Yan. Naglain sila. Niya nagduda siya kay nagkuy-kuyog na makita-kita ko no. Matata niya. Dami si anak asa magibilin ning anak. Kana may dako question. Yan. Kunya nagbuwag sila 2 ka tuig, nibalik pagka 5 ka buwan. Unya na mabdos, ada ka 5 ka buwan dayon, ha. Magic, no? Pwede, no? Pwede na na pa ba Joe? Oo. Yan. Yan. But anyways, Sige. iasa itong problema. Sa usa ka problema. Okay, kasi na yung mga... Doon ay problema din. Natay ko, hindi pabalito yung problema, pabalito eh. Client pa ba Joe? Axel, si Axel Daniel Tolentino, hihi, turagsoy, minaw ni mo, Paps. Pa-shout out ko, Paps. Oh, hi. Oo. Maminaw na kayo.
always. Pare ba na nato. Ayan. Kaning mga daan nga mga DJ. So, may kompetensya nga na. Wala pa Badyo. Yan. Yeah. Dapat kayo parang Oo. Okay, na problem diri Pabalitoy. kaning naadri karon pa Badyo. Bisa nasa niya. Tambag na siya. Hindi na siya matambag kay kuha Di na. ka nang So, nindot na yung adlaw na kita ni mo. kalain. Papa ka na siya siya kung na ka na. Makansim mo yun. Ano ba? Oh. Mahal-mahal ni pizza. Mura ko dyan. Demanding pa kayo. Okay, ayos kayo yung program Papa Jogi ka ni Ed Anthony Argosilio. Pagtagbaw mo, wala pa. Okay, Pabalitoy. Ano sa itong Facebook? Handos pira sa usa ka problema. Papa Joe, angay pababalikan ang taong kapila na kagibinuangan, kapila na nimo nasakpan, through chat and text, then ang girl mo ana po nimo sa chat nga, di siya muundang kay dako na siya na-invest sa lalaki. But, wag nimo masakpan sa personal. Iyang mga kauban rin musulti. Angay papanibalikan, bisag na nako'y tulo ka mga anak, naapabakaha ni siya chance nga mausap. Wa man noon mausap ang iyang tinagdan, kana lang masuko siya. Kumuas ko kung tinuod ba or di masuko dayon siya, Papa Joe. Kaya lagi wala lagi daw. Tambagi ko, Papa Joe. Si Estel Denny nga taga Inayawan. Yan. Si Estel, no? Kung may problema ni mo si Mambana nga kuhan gyud, no? So, sakpan niya ka. Termina pa Badyo. Oo. Sakpan niya yung bana. Si Estel. Yung mga bata problema sila pa Badyo, no? Waso ka ba? O, mas lechupon. Mo ba? Mo rin basihan di ay. Okay, di bitaw. Ako kita no, first time pa man niya nagkuhan. Nag-send na to pa Oo. Badyo. Dahil, kung kapilanan ni mo sakpi, kabaw dyan ka nga, maunag yun mo sakpi, mayroon ka na may chance nga mo sabi, yes, namay ka usama ng tao, no? Siyempre, oo. Okay. Kunya, base nung tinuod day, nga wani gugman ni lakiha sa kanang bayhanag yun. Pero mo lang di mo usab ang iyang pagtagad ni mo, kay, base nung tinuod na yun siya na gugman ninyo mo. Kunya, wata ka ba aning lakiha mo na ba o dilisan ni siya yung anak ka responsible when it comes to earning, niya magsalig siya aning babae nga basin magdatungan ni niya. Di ba? Pwede. Kay niingon man ka nga niingon na Dako-dako babae nga nag-invest. dako nag ni-invest. So, basin og maugid mo ni gibuhat sa lalaki ba? Mura ba og oportunista ni lakihay nga na disan maayo sa nang gibuhat. Mausad. Kay kanira man binuhatan nato nga di maayo maningil ra ba gyud ni nato in the future. Mo ni tungtod ko sig balik-balik sa amo pa Badyo. Yan. Kay ging nanti kaso na bawal makipagrelasyon og foreigner. Ako na kay na-invest ni mo ang tour ko. Hindi balik-balik. Okay. Unsa pa? Wala na. So, kananay, naragin na ni mo tanan day. Pero kung ang tanaw ni mo nga wadi ka usaban ng lalaki, siguro give space siguro. Pero kung ikaw magpakamartir ka, at the end of the day, tanalagi mga tambag na mo, kamo gyud ang masayod kung tumanon ba niyo or dili. Pero kung ingana na lang nga, mamukog na lang ka ana og sige pinadlong, maski nasakpan na nimo, kabaw naman siguro ka kung si angay buhaton, di na nakinalan kami pa mismo musulti nga
ingana. Mauwi. Di ba? Wala pa mahuman og panday siguro Papa Joe. Mau ba? Di mo mo malikaya naman ka siguro yung mga lalaki nasa babae na bahala og kanang kuan ra siya kanang bang di mo sa tagabaw no matawag ko tagabaw kasado pa sila di ba? Oo, okay. Umigit So bahala og kanang matawag na lang siya og kanang side beat na lang siya. Then? Basta pareha ra diya pa tong style kaganina ba nga tong laki nga nagputong script ba? Kapit patalim kay dili na siya kakita gingana nga lalaki. Susama. Oo. Yeah. Na may ba mga tao nga buhion nila ang ilang love pinaagi sa material. Para magpapili na lalaki, palitan. No? Na ko, no? Unsa man na? Na yung cellphone. Na motor, manibila lang sa... Kanina sa imo ha, earphone. Earphone? Oo. Yan na to para mata. Di ba mo ka-afford? No. Yeah, nagay magag-auto, magkuyo, kahati pa ni mga auto. Naligid din reserve bar. Sir pala sa nag. Auto pa dito ni gamit. Mo gyud. So mo na ko ba lalaki, dili na kabiya. Labi na ako ng mga lalaki nga kanang ingon nga kanang babes kanang kuwangan mo ko sweldo babes. Kanang pumas na tabi. May kabaw na ko siya kanang istorya nga puwam, di na huwam, pero doon ay something in return. Diba? Babes, muta mo babes eh. Guwapa mga kanang babes Ano man nari ako ba dyan? Ano na, nasa na pangayuon ay. Murag, bada na babae siya, babes, murag, grabe magkayo, kanang standing ovation, magkayo mong performance mo, babes, mahal siguro na. Mahal siguro na, hindi mo talo. Di ba? Anak ko ba dyan? Oo. Kaya, na may mga, kuhan, na may mga performance lang, wala pang burger lang. Kaso magdepende sa day pa ba dyan? Oo, syempre, no? Okay. Pero nag-bonus good. Kung mo-rate kasi mga programa, nag-bonus. Ayan. Di ba, Maringjihan? Ana? Oo. Asa naman ka nga team ron? Peace. Okay, sige mga kabarangay. Kapay line na papalitoy? Text line na, dari pa ba dyan? Okay, line problema mga kabarangay. Handos pira sa usa ka problema. Good noon, Papa Joe. Papalitoy paliw kog handos sa akong problema. Nagtrabaho ko sa Aminog, USA. Usa Oo. Usa ka online company isip rider. Rider? Rider or reader? Rider, siguro na yung pasabot pa ba dyan? Rider in tandem, sa baka Online? Sige, ito ko no? Sige pa Kay online good. Nabday online nga magdagag motor or sama. Okay, pasilig haton ni. Isip rider niya, Papa Joe karon mag 1 year na kami ila pakuhaon og BIR permit kay lagi ingon nila rider partner mi sa company pero Papa Joe pwede day na nga wa man gani mi benefits o insurance. Si Darwin day ni Papa Joe. So nahugra mo diya og kuan project base. Mo status nila di pa ba dyan? Oo, okay. Di man mo regular. So kung inga na magkalaki nga mo doon na yung may mga putan nga na. Di ato na nyo og dole. Yan. Kapait luya sa lingana, no? Delivery lagi pa ba dyan? The third bunatsia, Papa Joe, mo arin na nga di ka sa States. Yan na sa mag-advise po. So mag-DJ gya po ka diri Papa Joe. Yep. Good luck. Yo, ano? Yung advice si Donald Trump. Di
naman ang mga balita taon, eh. Ano pa Joe nung Mag-launch pa kayo sa Kinilig ko man. Grabe, no? Masama ko dito. but lang. Okay. Yan, kung magtagtapapat na dito, napag Amerikano na mapatambag. Okay, sige. Nagkasalamat na third, ha? Ilo na ni Carl Dalanon. Siya, Paps, may unto kapon usa ka motor FZ nasunog doon sa Star Mall, Talisay. Uy. Uy, bago lang. Mo ba? Yaw, ano, tos kainit Sing na. motor no? Papa Joe. Uy, Papa Don, pero yung motor eh. Tanaw ng mga wiring na yung motor, ha? Mo gyud ingi pat labi na kanang mga butangan ng mga kuan lead lights. Mga wirings. Substandard pa mga wires, ipamutang. Mo gyud. Okay, sige mga kabarangay. Napila yung problema na papalitan eh? Wapay na abot rin Papa Joe. Balik kami. Oh, ano sa diryo? Ano pa wao naman yung kunin nyo? Paps, inighawaan mo, Paps, si Almer mo ipuli. Okay, tara ito pagkata niya papalitan eh. Wow, wao naman. Hello? Hello? Inayos yung muntingo ko, hello? Oo. Oh, may gunto, kisa ni? Sulod kalit. Wing-wing na lahat ni Papadyo. Wing-wing, gusto mo ito wing-wing. Magpatambag lagi ko Papadyo. Wing-wing, taga-asa magka. Naga nasa hosting. Ah, dolo na ito di ay. At mga ratab Papadyo yung station at mga semua. Ah, okay, sige. Yan, sa may mong problema, wing-wing. Tambag ko Papadyo kanang bahin sa akong kasal ba niya. Kana bitang Riya salida Papadyo ba ang sikreto dugay na kayo niya. Karon mo kay bao. Unsa ka to? Na may mga panghitabo Papadyo ba nga nahitabo sa kong maguwang niya. Kanang karon pa ko kabalo nga dugay na kay panahon ba. Unsa mang, tepa, kaslunon ka, pero dili related sa imong kasal ang panghitabo. Dili Papadyo niya mo na problema lagi na karon kay kana akong maguwang nga babae na nagnegros karon niya gi-invite ko nagkasal niya. Ang problema kay ang pabarugon akong amahan sa akong kasal napo sa Mindanao pariyon sa nako. Nya kuan na siya Papadyo ang mubarog sa akong kasal nga amahan kanang banan at kung iyaan Karon, kanang katong banas kung iyaan Papadyo murag silbi kuan mo kami kanang wala mi ginikanon ba kanang wala mi amahan niya. Nagbata jud ko sa ilaha sad niya murag silbi siya nagigilan ako nga amahan ba. unya, Ya, suod jud kay mi ana Papadyo niya. Mo to nga siya ako ang kuha nga mga amahan niya pareho na ko diri siya sa Cebu. Okay. Diha naman kuha na nga ang katong usa ka magulang na kong babae sa niya nakabalo dahil ng hitabua. Pagkibalo niya nga ako mo pa barugon akong amahan isulti na lang siya nako wa sila yung choice nga basin ba nga gi-invite na ko tong maguwang na ko nga taga Negros nga kato pong kuan nga taga Mindanao mo ari diri nga namo ginitabo nga dili maayo sa ilaha Papadyo like unsa mga di maayo. ang akong magulang nga murag Panamas-tamasan. pero wala ginoon makuan Papadyo murag kuanan ra ba pasaran Unya, Oto nga, ako problema ron Papadyo. Ako gaampo jud ko Papadyo nga may nagdili na lang madayon sila sa Mindanao kanang katong di lang diba, yung telepono, noon sa tudong, magputulo. Musiyari siguro ng signal Papa Joe sa bukan. Tepa, magnahina yung signal. Ato na travel hinto sa Ganun sa tudong ha, balik to speakers. Okay, unya, sa tudong? Papadyo kanang akong kuan ta nga nagampo jud ko nga dili na lang madayon tong silang katong Ayaw na lang Mindanao nga. mag-ampo. Tawagin na lang dito, prangkahin na lang. Ano na? ako man ako pag-ingon Papadyo nga basi kuan niya ba. Di mo na. The truth will set you free. Ana. Kaya ang maguwang sa nako tawaganan tapos nako nga ako lang itong suklaon lagi nga unsa katinuod kay wala pa man pud ko Pero, katawag niya. kana siyang panahon na sa inyong kasal. Pwede mo sila dili magduol.
Okay? Okay mo maguwang nga na. Dugay-dugay naman ka nga pangitaboy nga to. Pero imong pasidanay mong ate. Nawag ko nimo kay hapit na akong kasal. Ya karon na ako naibawaan nga doon na mga bating nga panghitabo ninyo. Between sa imuha o sa ato ang gitawag nga amahan. Karon te musulti lang ko nimo unsa imong idea mutambong ba ka sa kasal nga na-invite na raban ako to sila taga Mindanao. Or unsa may gusto nimo te kanang kung mahimo adlaw man ni sa akong kasal, pwede unahon na sa nato ni unya pwede na to na i-mention na nga unya na lang nato na hiluton iguman sa kasal. Ingana niya. Wala isa to tuyo ko pa nga. Gusto na ko ba nga kana na noon matol na nga mag-abot sila. Ang ako ang tuyo pa unsa na ko pagplaster istorya nga. Silang do mag-istoryahan na akong tuyo nga. Di Kanang dili lagi na pwede nga masturyaan ni mo ingana no. Di na siya mo sakto nga okasyon. Iguman siguro sa kasal. wala gyud nagko magkasal. Oo, pero ala sa nag-isguti karon kay wa masagot ang makabaw lagi ingana nga gimahayan na sa to sa imong tiyo. Oh, mao gina akong kuan sa papadyo. Oo, pamina sa wa sa tagabaw og gimahayan dipindi sa pagpasabot nga tao raman niya labi na og di mo kadugo. Ya di mo gito kadugo nimo kay iyaan raman nimo ang parinti nimo ato niya. Wa tagabaw pag nga lagi nga na temptasyon so ingana so pwede mo na siya ninyo masabot-sabot og istorya gyud. Total, di man mo magkita pirmi. Tuwa mo sa Mindanao na sa Negros. So depende ka sa diskarte nimo dong ya ampo ka. Nga dawaton sa mong ate. Kumingon ni mong ate nga dong sila la imbitara dong mo. Naalala niya ko makita lang unya tapon ako kana. Oo, Respetar sa nimo. Okay. Salamat kita papadyo ha. Oo, sige, daghang salamat sa danya. Congratulations. Wa kami tag-MC. Sige, why padyo. Silitoy mo MC. King Mandayan. Pero kung taxi yun. Sige, ingat mo sa imo pag-drive ha. Yan. Salamat ha. Analiswa ang live station ha. Okay, we'll be back right after a short while, mga kabarangay. Barangay RT 99.5 in Juta, Tagi-Tagi. Okay, final hour mga kabarangay sa itong programa Talk to Papa with Papa Joe. Papa Litoy. And of course, with Papa Danny mga kabarangay. Oras na ito mga kabarangay. Ito na tayo sa minuto sa mga alas 2 sa kapunon. Sundalan yung tingog sa trompa mga mister, mga misis. Na may mga pangutana niya mga kaigsunan ni tawag na ninyo sa itong linya nga 2323749 Or 345-1473. I-text sa 0296159-850 Or itawag sa itong cellphone number 0917-813-4507. o i-PM sa Papa Joe Cebu or itulong din kung ginahan. Samaan niya karoon. Hello! Good afternoon. Oh. Good afternoon ni mo diya, Mami D. Hi, Litoy. No. May paslitig. Papadyo, Mami D. sinudanay na kilang imo, ha? Ikaw ba utros? Sige, hindi mo kini nagsubaybay na to, Papa Joe. Dili man gud ni ganahan mawa ka. Kasi may umawa. O na lang kay i-upgrade yan. Aba, i-upgrade. Buot na sa Papa Joe ay. Oh, shit. Kasi kaya nga mga mawa ko. Wala lang, feel mo guna mo every time Ani-ara na ko. manamilit Magpabilin ka na. ako, juices. Magalantaw kanimo. Kaya ko sa inyo. Ari na ito pangutanan ako dong. Ako Papadyo ba? Major. May butas pa. Bukas, uy. Let's kila. Oh, nakipangutan na. Okay. Actual. As usual. Sige, go. Sige. Ikila Papadyo ba? Nagsigil na ginigbalik-balik sa kong utok. Moral na buzzard, nagyukuhan ba? Nagbalik-balik. Uy, salamat na tayo utok siya. Okay, ano ba? Ano ni Papadyo?
sa siguro na ako, no, ang life sa kong brother bang kung wala ko siya honest tinood nga na ay lain iyahang wife, dili siguro siya maingon ani nga bisag kinsa na lang ang babae ang tirahon. Okay niya. Kaya medyo ko inon ko pa ni mo sultihi, dili kita mi magkabuwag ko nga. Ato na nas problema di ay. Uy, Jolsis. Oo. Problema man na. Di mo na siya itanong mo portion. Dili na ko katugo pa siya kay Maria ko. Mao din na mo siya tawag kanto di kadlawon. Dili sa imong. Kana bang abot lang gid sa kong mind ba nga karong marag nakita na ko nga na down akong brother ba. Siya pa may akong gi-idolize na Pinduta. Anggol gid. kung paano po ito tigabot-bot diha. Sige, yan po na lang to. O niya, Sige. basin ba di umugaan na yung muna huna. Pagampo lang sa, ha? Okay? Hindi ba ba Joe? Nagampon to siya. Sa sobrang niya sa kaampo, nabutan siya, di na siya mabagal. Yung na siya balik, I'm sorry, Papa, sorry. Okay, sige mga kabarangay. Hello, Jerome. Billy. Uy! Si Papa Joe, Jer! si Mama Diba. Alay, siguro nga Jerome. Hindi siya rin mao. Hindi siya naman ako Papa Joe. Lahi na. Hindi na Papa Jer. Sige. Nga nag-birthday na ba ko nung kalang? Hello? Bakit yo? Tanawa. I'm sorry Papa Joe. Okay. Iwa ko lalapit ko ay pupukos kahi ko dayon. Hindi ako naghuhusga sa'yo. I am not a book. Kanang dali ra makikamangkos datoy. Lol, ito yay. Because I'm lost wet. Okay, ari na ako sa pangutana kay mangkos. Okay, what's your question? Kaning wisdom food. Ha? Unsa to? Wisdom soup. Asa? Ang... Wisdom food. Wisdom. Wisdom tooth. Yes. Butang H. Sabi na wisdom tooth. Kasi ka na nag-guide ko. Padaplin. Sige, ina. Wisdom tooth. Wisdom tooth. Yeah, I like it, you know. I like it. You made my day. Nga naman mo. Wala na signal. Nga naman mo ang wisdom tooth. Tubo naman itong isa. Sila kabuok. Well, mahugyo na og upat. Upat na Mabaw og sa ubos. Oo. At pagpapwangan pa may kugduha ang taas. Oo, kuha pa kag wisdom. Ba't dali ra kay kamangkos da profession? Sakto bitaw. Hala, no? Pila ka buok, di ba, imo po na pila ka buok wisdom tooth. Lingon ko upat. So, lingon ka nga, kuwangan pa di duha. O din yan ako, kuwang pag wisdom. Iya, husga din na. Sa'yo pa to. Oo, ikaw ba? Sensitive ka Ay, ka. wala kayo. Yeah, sabi ko. Nagbot ang dunggan. Ha? Wisdom ear. Wisdom tooth niya, nabot sa dunggan. Sakit na magugay kung papanglig morong na mga matis na gid siya ni. I thought na good before nga nitubo na sila tanan kay I'm already 56 pa per sure. Well, And now, magpa-check up ka na og dentist, tanaw na nito panoramic na nga to kuan. No sila wisdom tooth gani. Mo gani. Ipatanaw na nimo kay ino man ka sa Kaya dentist. nagplano magugo akong iparot kanal kung unsa lang manggaling ni. Ni ana man akong dentist nga wisdom man nimo na mamitulo. Dili mo na pwede igalaw. Oh, karon pa ko.
Ako lagi dentist lagi. Matangtang, pwede nga matangtang ang wisdom tooth para dili sa gabal kay sakit kayo. Ang ako pa medyo pwede ipatangtang daw. Ang imo di Tungod kay- pwede patangtang. Dili, usaon na lang. seriously, kay kung kinahanglan daw tanggalon mo, moagi ko og soldier. Kana soldier? I mean, Buwagi kay soldier. Surgeon, surgery. surgery. Dili soldier. Mapaghusga ka talaga nito, ya? One, every time when akong surrounding is a one, was one a soldier. Oo, ikaw ba ito, ya? You're such a soldier. Surgery daw, kay ang ano daw, ang tiil daw sa akong teeth. Tooth. Tete pa, tooth. Klaro na rin. Oo, singular man. Tiil sa imong tooth. Yes. Ang tiil sa imong ano, tooth. ano daw, nagkuan daw, nagsapi daw. So that's why kunubo ako ng ako Buwak ko rin! Wow! Wala na na mabuwak! Ay, ako bang ano ba? Ang ako bang lagos ba? O sa yun, giting yun. Mao gani, Oh, wala na. gan, ito pasabot pa ba, Jo? Di ba kumugawas ang wisdom tooth? Mabuwak naman yung nagilagos. Mabuak gani, niya operahan man. So mabuak og dako. Mabuwak ang dako. Wow. Ang iya pa ba, Jo? Oo, oo. Kaya nagsapid ang iyang tooth. Unya? Tumona ka po so kay abi maguna kung maguwang na sa di na sila manggawas. Ay, manggawas. Ay, manggawas mo yun ang mga tiguang. Pagi lang nag-soldier pa ba, Jo? So ano pa pa yun, nasakit mo dyan tayo sa kapamit, makatawa pa ko. Ano mo katawa man sagka? Alangan naman gud ang naong nilitoy man gud muniningawon ko ani niya gud everyday mo di ko kita niyang naong say. Ang iya bitaw naong papadyo, mara bitaw guardian angel na sobra bitaw makawag sang sa kapoy while mag-drive ko. Uy, magtanaw Oo na ba? ka, mag-drive ka, kuyawa, no? Magtanaw pa ka mag-drive ka, lilitoy. So, Wow. Okay. ari na so, bye-bye. Oh, cute ang nilitoy, kurog. Cute, ko ba? guy. Regular pizza. Pizza uno. Mami, di O ba? niya na ha, dahil ko idea at akong brother, di ko patog, sige ko niya di ano mang Ah, niya na yun, nagkakakuha ng imuang buak sa... Ang sabaw, Jo. Imuang lagos. Yan, pa-soldier na. Oh. sige, bye-bye. Bye. Yan. Ikaw si Marangia, siya lingawan ako ni Mami Doy. Buwak ko ng iyaha. Si Maring G, yan. Kasakit. Kasi mano niya, ano? Sa mga nasa gawas na initan, makaingon, kasakit sa kung murag mabuak. Pinunoy. Dilalim pa ba, Jo? Hello! Wala, buak. Ito, Salman. Hello! At ay napod kitang nagpaminaw sa numero 1 programa, hihilang sa Barangay RT 99.5 Minuta! Rolando! Hindi ka lang kuminan, masahista, anda mugtagana, DJ Rolando. Oh, okay. Kumusta naman ang kapatid? Ito, mabuti rin yung Kalagayan namin. kalagayan namin. Yan. Ano, Oh, ang tanong. kung ito lang na imuhang background nga disco ba ba, Jo? This Girl by Kongs vs. Cookin on 3. Okay, nga, ikaduhang pangutana pa ba, Jo? Go! Ang akong amigo pa ba, Jo, di waman di siya kahigayon ng tawag ni mo. Ako na lang yung ipapalihogan ni. Mutan na siya pa pa, Jo, ba nga? Kung sa kunoy, para patay sa kuting. Kutsilyo. Nasa tagsaon niya pa ba, Jo? Hindi, basta kung saan makapatay mas kuting. Ayan, pwede Kung sinilas. ginawa ako, chinilas. Ayaw na sila, humok na. Oo. Umok na. Naay, kuhan yun. Naay, pest kuhan yun. Pesticide. Yan. Uy, ako na. Naay pesticide. Doon Yan. na sa'yo ba nga
sprayan lang malatayon nga na. Dagan, ay gas, depende. So, mo na. Sige. Okay? Salamat sa pagtagad, Papa Joe, ha? Oo, isa pa yan. Ingat. Okay. Ika na lang diri sa barangay Utan nga Karkar. Ang inyo lang tuking tigtungnaw. Masahista, handa mo tagana. EJ Rolando. Salamat Papa Joe. Alright! Okay ka papalitoy, nagkakay kuting papalitoy niya. Kung kutsilyo rin may patay rin papalitoy. Ano, madapa pa, Joy. Puspuro rin katapat, ano, ha? Sama rin mo. Daw ba ng balay? Sa'yo na kayo na nanay. Ang saon man, Day, Papa Joy. Ha? Ang saon man. Kita kuting niya, kutsilyo rin mo da. Sa'yo na. Eh, mo na itiyon. Itiyon? Oh, Dayon? may ka, hold up, wilihok. Mo ba? Di na muli yung kuting. Oo. Eh, mo na yung pamuniton. Okay. Oh, di ba? Ano, sa... We'll be right back, mga kabarangay, right after a short while. Hello? Ay, Papa Joe. No. No, Jules says... Mas Flor, Day, Papa Joe. Okay pa ba? Oh, sige, matawag ka. Napapapilo na din nga. Oh, may mahebs. Okay. So, curious ko Papa Joe, na-depressed akong brother. Depressed. Oo, no, the other night nang gusto siya kahubog pa. Yun, dito rin siya nagsigigyaw-yaw. Dito siya depressed. Subog yun to. Ang tawag na niya, Bisaya, pamaoy. Oo, ayun, dito ko na dito ko na, di ko katukay ang isulsik. May pa daw na ko siya sulsik eh. Yung situation sa iya, wife. Kay, pa daw, okay pa daw na iyang life. So, man ako na siya pa pa siya. Bright sa di magsuon, no? I'm sorry? Bright sa siya. Ginala siya magpuyo og bakat. Ako pa igingnan ingana. Sus, ingnan gina ko nga. Huy. Ay, kung ingana Pasalamat gani ka nga concern ko nimo kay napakita mo ingana kaysa nagpaka butabungol lang miya ng kalakihan sa imong asawa. Ay, kung mahayi ingana. Kay maorag yapon ay padulungan nimo. Maski pag di pa mi musulti kay matud pampapadyuway aso nga makumkom. So, ang iya magsangalak mismo budget ko naka-afro. So, be the first man good. Kaya nag-work pa ni siya sa barko. Ay, nalang na siya, ino na nimo nga, ayaw mig mahayi. Kaysa sinudanan lang, ang pagturok aning imuang pamilya, dili kami ang nagbuot, kundi ikaw. Ikay makigdog sa mga asawa, dili kami. Yep. Ikay nanguyab sa mga asawa, o dili kami. Yep. Ikay nakakasal sa mga asawa, dili kami. Yep. Mao nga, ayaw mi og mahayi. Kay, Sabi yun, nag-try naman tapos annulment. Okay naman yun pa. Pero kung annulment, siya pa, matay para mabalan. Matay para mabalan. Ay, nako. down. Sa- Ayaw ka bother, Don't be bothered by the actions and the words uttered by your brother. They were just the fruits, the product of being drunk. See? So di na mo idibdib. In English, do not chest. The number you dialed Wow! is not Sorry, Papa Joe, iwan na siya signal. Yan. Oh. Hello? Okay. Sorry kasi. Yan. Nuway signal, ako na lumsol din nuwang signal. Oh, sige. Yeah. Nawaling signal, oh. Mano to siya, Mami D? Ayaw, i-chest. Kasi yung mga utali na ito. Ay na lang idibdib, Mami D. Maurag yapon na. Wala na kayo kuha na. Kung gusto may naitabo na. Tapos dapat kung tinundo niya ingon siya. Mag-ano siya? Ingon ako siya Papa Joe. Wala ko na ilang may yan kinabuhi. May parang lumupanaw na lang siya. Ay, ganun. Kaya Ano whole siya? day, whole night, magbukmuk na sa room, mag-inom siya isa.
So, Ay. sa room, ilagtan ako siya Well, sa iyang. excuse me, Joseph, no, you have the means ba? You have the money. The way we listen to you, you have the means, you have the capability of getting a professional intervention for your brother. Like you can get a psychologist or something like that. You know what I'm saying? But what Well, you got relatives too. I mean, I think you're not alone here. You know what I'm saying? Yes, alone na good siya. No. What I'm trying to say is that I think you still have friends here, and you can just invite friends so that they could talk to your brother. You know what I'm saying? Certain mga friends, sila nakabuki bisita sa siyang house. Well- Look niya sa house na ko. So, What's the use of being a sister? You go over there, you talk to him. You know what I'm saying? pero init-nit man na yung pananaw kung kapit siya sa kung tama na ako nag- O di kung ngit-ngit yung pananaw, di magdagag suga. Suga na ha? Translate mo yung mata. Siya anong ngit-ngit yung pananaw din na. If there's a way, if there's a will, there's a way. Yan. There's a well. If there's a wheel, there's a car. Again, ibagsak na gid siya gari po siya. Ibagsak na gid siya, ibagsak. Well, Joseph, ako nag-ingon mo, no, the way you talk and the ways in your background, your family, you have the capacity, you have the ableness nga matabangan ang imuhang brother. Oo. The resources. Yeah, you have the resources. Very nice. Yeah, Nice word indeed. Yeah. So, di na nimo like Is it normal nga mag-guilty ko sa ako ang pag-ano sa iya, pag-help na naman sa iya before good. And now, 10 years naman ang nilabay ko. 10 years. 10 years. 10 years. Okay. Kabaw ka, Sunod tato. di mo na siya ingon nga na-guilty ka. Yep. You're just worried and anxious nga what if tinud-on si mong brother. Yeah. So, dili ka nga mag-guilty nga ikaw ang hinungdan kung maun sa imong brother. Of course not. You asked your husband. Di ba you said you have an husband? I have a husband, but ingon siya, it's a matter of situation na sibling. It's up to you, May, kung sa imong angay buhaton because your brother, it's like kind of person but just super quiet. Hello? Nawag na rin ba Jo? Kami nanawag. Sige. Oo. Ignore. Yan. Your brother called up? No. Okay. Wala, nahubog to sa preso the other night. The other night, ihadto na po siya. Actually, ako siyang gibitita lang. Pero iya akong gilasan sa room niya. Gin sa mga kanya. Hawa dali! Huwag ako mag-inaglan mo! Kaya siya na enough daw siya. Enough should be, this is the time. Enough, Shubi! This is the time! Hindi man ko mag-expect. Anyway, siguro, tagalan na mo siya chance na makalimad-maran siya. Mo ba? Sakit ko sa tayo, kaya siya magod akong di-idolize ng person na mo fight yun, mo struggle sa life, but down na down siya. Hindi na ako maka-fight, Aubrey! It's so unfair ang life. Okay? Hindi na! You're so unfair! Ay, umalis ka sa harapan ko, Aubrey! Wala gana ba? Sus? Muraging ana ba Jo? Oo. Ayaw ko dyan sa full Sige, tank! sige na lang. Full tank? Yan. Mura na siya, Jules. Don't Kadalan na ko na chest. siya og pari, kasi og malibon na rin pari kanyang ka-istorya, dili na lang ako yung mahunay ka marag hit yun ko niya the other Hit night yung pa lang. kanya. Yeah, oo, iro, no, hit. Hit, no? Oo. My goodness. Di naman ko niya istorya ko, dili ko ang person talaga yung magdumos o makigbungol og tao. Pero ba siya ginamang istorya ni mo? Ano lang pugsa? Namin yung mga tao nga di na ginamang istorya ni mo. Di ba? Namin nga na. Oh. Kita willing. Wala, dili man niya pwede istoryahon. Niya ako sa mo ang Kami istorya, be.
Oo. Kita ko niya, be. Kaya kong chance, be. Kana. Di ba? Be, asa man nyo, ha? Oh, wala. Kana. Gusto sa inyo. Mo lagi, pero anaon ako ni mo, ha? So, akong anaon. No. Wala ko dyan eh. Oh, no extra payment. Okay, just let me go there. Offer na ginanin mo Oh, Papa Joe. message dire. Yan. I'll give you my free Free. service to help your brother. Oh, just message me. Huh? I'm anytime. Oh, message me sa Facebook. Now na. Maski kadlaw Okay, na naon. give me a walk me guys. So, pidili siya ma-okay. Yan, I'll give One me. on one. Oh ha. Maski pag wala may 1 week karon mismo. I dare you. Eh, kung gusto mo, sir, gusto kita. No. Gina magaka, di ba gusto niya? Kita pa. Try na to. B. Okay. Oh, i-message me ha. Papa Joe Cebu. Kani. Ako lang muna sa makadan. Ay, susena pa ko na huna. Ay. Oo. Oo. Ay, sige ingon nga maglisod na kagunahuna, yung magunahuna ka. Ay, dili na lang ako daw na gani ang isa na mo nga. Mao gani, down mga. Wala pa'y dili pa ko mag-una-una. Kuya, So, mag-usap man ako. yabunit na. Wag-usap man akong advice nimo nga naglisod man gani ka, guilty man gani ka. So, I'm offering you my free service. PM me. Papa Joe Cebu. Yeah. I'll be there 24 hours a day with a power of 25,000 watts. Ako na huna-huna. Watch Papa Joe, watch. Oh, don't Again. think twice. Yan. Hurry, Dito what's pa supply yung last? wala. I dare you. And I dare Yes, him. my time is to be give me a 1 week ha. Kung No, I hindi siya don't give ma-okay, 1 week. tagaan sa kantan. I will be there. Give me 24 hours and he will be fine. I promise. Okay? Okay. 24 hours. 25,000 watch. Sige. No problem po po iso. Bantay, ha? Yeah. The whole Hindi ka gang. niya siya Yan. No, 24 hours. Talaga na. Huwag talaga na. Give me. I'll offer my face and my right cheek on him. Ah. If he's mad and he's going to slap me, I'll offer my left cheek. No problem. Bye. Bantay ka, ha? I dare you. 1 week gani. Kung hindi siya No, ma-okay 24 for 1 hours. week. Ayaw na 1 week. Sige, hubog-hubog. Mamatay pa lang natin. Ikaw na ingon. Maugit Papa Joe. Ingon ka, delikado. Kung ba ano kayo kasi mong brother. Unya, karoon na nung nag-over ko, 24 hours. Now Hindi, na. first, amo sa siya isa mo sa may Ay na. Ay, dalawa ha. Di na. Wala na. Okay, if that would be your plan, na mo, doktor? if that was your plan with your family, wala na ka nanawag. Ano siya, doktor? Ano mo siya? Ay, wala na ka manawag kay mo pa dahil mong plano. You called up because you want help, then now we're offering our help to you. Yep. Free of It's charge, for free. 24 hours, we'll be there. Seryoso. Seryoso ka na, tanawa. Seriously. Tanawa. Oh, Tanawa siya si Sabi, sa'yo na ko ha. Yes. Why gamit ang iyong... in English. Oo, why gamit ang imong pagpanawag na diri ay. Unya, nanade kay plano di ay, niningon ka di na nimo kaya. Oh. Okay? Asa naman ang imong mga gipamuong ana? Gilibog na imong kuyawan ka kay basta tinudon sa imong brother ang gibuha gipanaad nga ang ana yung buhaton kung ayo yung kinabuhi. Now, na imo offer nimo tambag o tanan tabang 24 hours tagaan mo 1 week. Buhaton tanan Papa Joe. Oh, yeah, what if 1 week og dili na na makakuan maabtan mo 1 Brother. Oh. Sabot ka ka-guilty ana. Ngani na ka nga. Sus, may pag-idawat na ako to imong over Papa Joe. Bitaw. Tanawa akong brother late na kaayo. Bitaw. Wala na no, tanawa gid mo no. My goodness.
Super bawi pa pagkatuit. Dili sa say ko na. Mo first ganito kaya na po siya og doctor. Doktor man ni ana bitaw ko nimo kagina. He needs divine professional intervention. Ingon ka di pa ba jud di namada. Kay ngani niya karon nga ni offer ko and now you're backing out. Ay na buya good. Are you kidding me? Pagkaway clear pa ba, Joe? Wala ko I'm losing wet. Seryoso po ha. Dili man na siya mataba ang gusto kong need na siya someone nga matok. Siguro dito time siguro nga ikaw na akong kwaon di ka. Lisod kina nga na storya, Jules. No, I don't. Please don't. No more because I will be a second choice. I don't want to be a second choice. Di ba? Ni-offer na gud ang tao. Yep. Oo. Yeah, makuyog pa gani si Raymond, no? Mukuyo pa dyan siya pa ba, Joe? Back up siya. Back up siya. Oo. Ay. Kisa ba, kapag muyog na rin, oh. Daghan pa. Manyanita mi si mong brother. Saan gani dili siya ma-okay sa doktor gani? Sa pagtulong mo ako, abularyo. Abularyo kayo, di ba ako sa doktor, balhin mo na ako. Saya na lang. Eh, na yung brother nga, ako ba huwag tambay binisaya, labi na karong yubo. Tutuan na ako. Wala po mag-ano no kay. More ganina, nag-decide lang niya ang anak niya ano sa doktor. But it could be nga dili siya ma-okay. Need siya someone nga kanang maistorya niya. Kaya mga friend daw ganina, yung mga gibalibaran. This is the time. Okay, whatever, Jesus. I just made it clear and, you know, Ay no, unang sa nitawag kanang ang sa tawag mo, hiling mahal sa kapatid. oh, tanawa ko, si Marjun ko nato gani siya. Ina pa ba Diyo, mahal ang imong pangayo? Mamarang sa usahay, pero mahal kong pangayo. Kaya nga Monica ang akong gamiton, katumang bahalon. Nalon nga Monica pa ba, Joe? Barbidal. Sige na po ito. Ay nako, murag watay gipadulungan Jules, no? Wa kabantay sa atong topic ba? Mura lang for the sake of talking on the air. And Kaya action na hitabo ko ba, yeah. Joe? Yeah. Ano wala may action? Okay man po rin mo. So, dili siya ma-okay sa doktor. Anak. Ay. Option ng tanay pa pa, Joe. Oo. I don't wanna be an option. Sige. I don't wanna be your second choice. Yep. O, sige na, babay na. Ay, nakairita na ako. Dugay na. O, bakit mo kung mairita ni mo? Because wa man sa ko mag-iritan nimo, ako mabuhat og issue. Wala. Nga wala diya padulungan. You know, it's just a waste of time. You're not reciprocating my idea towards your situation. And you seek help. You called up, and here I am. Oh. Here I am. And then offered free of charge pa si mong brother. And then decline din ka. So sayang ba? Ubang nga naglinya unta nga magpatabang nga ginahan unta nga. Uban ginahan ma-personalize ka. Sige na, ay naku, Gregoria. Takto na. Ay, nako. Dako na yung buya ko, no? Oo na siya, Jules. Siguro mong brother, di na ginamag-istorya ni mo kay mayroon ka sa hunat. Unya, wa kay lahutay. Kunat, in legal aspect. Ako, Legal kunat. aspect, ha? Don't me papag. Don't you, ha? I dare you. And don't me too. Yeah. So, kakabalon siya ang situation to libo sa kong family to fight for I don't care kung sa situation from we're talking about the ayaw na problem. po, buy-buy. Sayop na ako, kinitawag ko niyo mo. Mauna, Jules ba siya, Jules ba? Leksyon na nimo ba? If ever your problem is true with your brother ba, leksyon na nimo. Never open your mouth if you're not sure. See? Sige. See? That's what happened to your brother. You open your mouth regarding about the situation of my brother together with his wife, and then now, you regret it. And now, nag-regret siya ka nga, anong i-offer mo no, i-open pa mo kung tawag ka, Papa, sorry kaya, Papa Joe. I mean, next time, listen, learn, do not open your mouth if you're not so sure about the things that you want to say. Diba? Think before you click. Okay, Dong. Now, thank you so much. And Godspeed. Bye. Yeah. Thank
gulay. You know, you see my varicose already? The varicose is coming out. Bitaw mga kabarangay, I just made a point ba nga. Kung mo ginawa mo itong tabang yun, nalagay mo for tabang niyo, grab it. Kaya, pagkaman mo tabang yun, guman mo, deny mo. Mawagid pa Diba? pa saya kaya. Mura bitaw na kinabitaw nga ito ang mga kikson ng mga pulis bitaw nga, doon ay mang labni or mangawat ninyo. Unya kung madakpan, unya inon mo nga ikiha. Yeah, di na lang niya ikiha kay maluoy mo. Yan, sumunang uban nga, O din, nalapundak po na po. Sayar man po. maorag yapon, basta mauli lang. Yan. Asan ito si Papa Don? Ay, oo. Papa Don, where are you? I miss you. Okay, mga kabarangay.